na ako'y nabasahan dinhi sa Hebrew chapter 6 verse 18. Ingon pa dinhi, it is impossible for God to lie. Yun siya, imposible kaayo nga ang Dios mamakak. Nakahatag kini kadasig nako nga verse tungod kay kabalo ba ka nga ang Dios daghan kay siya gisaad. Og ang tanang saad sa Ginoo nga gisulti sa Biblia, nagtuo ko nga mahitabo. Tungod kay nag-ingon ang Bible nga ang Dios imposible kaayo nga siya mangatik. It is impossible for God to lie. Kung ingon siya nga kumuampo ka, tubagon ka niya, mahitabo na. Kung ingon siya nga kung aduna kay pagtuo, maayo ang imong balatian, mahitabo na. Kung niingon siya nga kung ikaw mga laga diha kaniya nga matinud-anon, siya mo tabang kanimo, mahitabo ka na. Nga naman, tungod kay ang Biblia nagsulti that it is impossible for God to lie. Di ba ka ma-encourage ana nga mo barog sa atubangan sa Ginoo, nga mag-ampo ka o mag-claim ka sa mga saad sa Ginoo tungod kay siya Dios nga dili mangatik. Wala nga ikaw igsuon, salig sa saad sa Ginoo kay di siya mangatik.